Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. P.S. Love you. Ug ipasagdan mo pa si Paulo nga ato asod sa lawak nga sila ran duha. Damn it! Balik karon dayon dito. Kung di ka gustong tagod-taguron ka sa akong pagbalik. Tingali mo suko si Sir Paulo nga mubalik og suod, sir. Pastilan, iya ko niya tinudon na yung bahada ko kaniya nga. Nahadlo ka sa akong anak! Hadlok na Sir Paulo kung masuko, sir. Oy, isog kayo. Kuan ba? Kanang dili siya musingka. Mulupad ragritso ang kamot og tiil. Oo, wa ka kabantay nga naigo na di ka na, sir. Mulupad ba dritso? So, mas nahadlo ka na karon kang Paulo kay kanako amoy nagsweldo ni mo hanggawa ka. Ay, kuan, sir. Kanang dili man sa ingon, sir. Go. Pues balik na si mong pwesto. Pagdali! Masayran ko gani. Gamay gibuhat si Paulo sa igsoon. Galingon taon niya ka og himuong laog sa dagko kong mga iro. Ay, kuan, sir, naglakaw na ko balik, sir. Ang budagan ako. Sige, sir, bye. Balik na ko sa kwarto. Hakbi anyway. Masanbuhit sa mga nilang amahan o anak. Libog tag kinsay tumanon kay pulos man mga isog. Naabala na nga bala ni balik ko sa asoy. Hey, kapuyag sa kagbalik ko eh. Niyan ako silong balik na sa ko sa third floor. Dumb. Look at you. You really do look like me? Huh. Nasayod ka ba? Nga unang higayon pa lang nga nakita ta ka. Nga gikauban si Denise. Gusto ko nang garas-garasan ang imong naong pinaagi dining hunting knife nga akong gikuptan karon. Taas-taas kay gikinabuhi unsa no? Unta kung wa ka pala mulikan niya itong ligsa na unta taka dito tungod sa gipuy-an ni Denise. Dili na unta kinahanglang magbayad ko og dakong kantidad sa imong higalang tiguang. Kung matawag mo man siya nga higala, aron lang itukmod ka sa pangpang. And yet, you still survive. Yes, diri ka na gid mamatay sa ako mga kamot. Unsa ba'y unahon ako sa pagputol? Ang imong dextrose? Nope. That won't kill you. And imong oxygen? Still dugay ka bagyapong mamatay kung kini ang akong putlon. Ang imo kang pulso. You're gonna last for minutes or oras pa gani. Unsa ba'y mayong putlon gamit ining akong hunting knife? Saka, huh? Yes. Yes. Stupid me. Kadugay ba na kung nakahuna-huna? Ang imong liog. That I'm sure nga mamatay kag diretso. Goodbye, short time brother.
imong buhaton, sir. Katisrot, Oo, sa? Ayaw binuang, sir, ha? Ayaw binuang, sir. I'm not. Ayaw, sir, ba? Galingon ko sa mga amahan ko na imong magpatay ng imong igsoon, sir. So? Patay ko, sir. So? So, patay ko? Ano so? So, patay gani ko, sir. Di na ko makaginawa kay galingon gani ko ni Sir Orlando. Ilaw ko siya mga iro. Kung maabot si daddy, buhaton na niya? Oh, sir. Oh, sir. Utaon, sir. Utaon, sir. Mga ayawin daw hilab din ng imong igsuon. Maluoy ka na ko, sir. Bahalag dili ka maluoy sa imong igsuon kay karon pa man mo nagkita. Kita, sir, do kay naman tang nag-uban. Pagkatao ni mo, nag-uban na ta. Mas maluoy ka na ko, sir. That's the trouble. Kay dili ko maluoy nimo. Sir Paulo. As a matter of fact, mas gusto kong buhaton ang gibahad ni daddy nimo. Nagalingon ka. Aron inig-abot sa imong amo, busog na ang iyang mga iro kay gilawg tanaka. Buset. Gibati ko yun may dili mayong buhaton karon si Paulo. Dito sa iyang igsoon. Mao nga paspasi pa kining pagpanaga nimo sa sikiran, Tiloy. Palupara kung mahimo. Ay, kusog naman kaling daagan na to, sir. Gatos naman eh. Pues, mas pakusgi pa. Yes, sir. Buset. Kinahanglan ko na hinuong i-delay ang akong pagpakikita sa doktor. Nga may atimaan ni Ella. Tungod ning pagbalik ta sa mansyon. Pagkalagot. Nakita na ang doktor sa una ni Ma'am Ella, sir. Sir Paulo, sir. Gusto na siya mapagsikat taon ako, sir. Sakit na kayo. I told you to stay away. Pero mibalik ka. Sir, murag na bali na kung gusok sa imong pagsikat. Good. Ay. Kumplituhon ta na. Baliun ta ng tanan di mong gusok. Aron, mas ma-enjoy ko. Gusto na, sir. Gusto. Gusto. Tabang. Sige, panawag og tabang. Basi pag mubangon o kalit ka ng tao, gusto di mong protektahan. Iyaw kong pugsas pagsukol ni mo, sir. Musukol ka? Then, Bera, kung makahimo ka pa, sukol and let me enjoy this fight. Huh? Paulo! Ina! Sir Orlando. Boring. I saw the now! Oh. Did you just post me? Tungod ka dili, ka na mo pa to. Nakita mo ba ang kahimtang ni Goryo? Bunog na kay siya, pero padayon kagyapong mikulata ka niya. Sir. Wapaganay kong makasugod ni Ana. It was just a warm-up. Sir, malaway ka. Sakit kayo akong kalawasan, sir. Sakit ng iginawa akong kilid. Marag na bali, tingalin akong gusok, sir. Pinoy, tabangi kinis Goryo. Dadang sa ospital. Musunod roon niya ko ninyo. Pagkuman, sir. Ikaw na una ka ng bahala ka niya. Sige na. Dali ko. Marag agako niya. Agay. Hindi lang. Ayaw lang kayo pangusog, dali. Agay. Agay. Nakita mo na ang imong gibuhat. Wala din hing akong lingaw. Mugawas na sa ko. O sa'yo mo gibuhat ni? May bisita sa tong bisita. Dili siya bisita. Anak ko siya. Imong kaluha.
Magkapila ka naman ako sultihin niya na sukad sa iyang pag-abot. O giingnan ta na sab ka. Dili ko mo dawat niya. Hinungdan nga buot mo siyang patyon gamit ining hunting knife? Ha? Imo kiri, di ba? Yes. Wa ka man lang mo deny, you son of a bitch! Nganong mipahiyom ka? Hop! Nganong mipahiyom ka og sama niya na? Kay katawanan ka, Dad. Unsa? You just called me son of a bitch. So, anak balay kong usa ka puta? Am I a son of a bitch? Huh? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!